So what's up mga kailong? Come back here again with another video na pod. Do you love me? Do you need me? It's another day, kagapon nahipon to siya pero wala ko naka-outro kay nangatulog na mi kay alas 12 na mi nakauli kagapon gikan mi sa Roas. So karon namin diriya sa Abriza. Wato to diriya ang Ben ba to? Diriya ba to? Diriya ba to? Ha? Ben o ang Ports of Spades bisag tulo na lang sila kay wala na si Unique. So sad. Kauban din ako diriya karon sila si Ark o si Joma kay siyempre wagod ta katod diriya. Yang kanirang isa ako nakatod kay mora ni taga Davao nya kaning ay kaming duha taga Tago man ni. So dapat kailangan jud nato magpauban kay di jud ta suito diriya sa Davao mawala palanta ripon palanta diriya. Sila GG toy. Nayo do sila BM. Shegere na. Gamay na pud kay ko gano storage. So mga on din mi karon sa 7-Eleven kay wala pa mi dito sa baa sa music kita ka vlog na diriya. Ang bataan ni. Are dapit ang 7-Eleven diriya. Tubangan. Dapit. Tubangan. Tubangan pa. Layo pa. Dul-dul lang. Unsa dyan libre? Ang libre makaka. 50 magidira. Anong wala man ako nigipang kopya kung mga files daan bay. So kagania kay nagkaon namin kana siopaw tapos inog vitamin kani kay nagunahon magkaon pinakamahal na magkaon sa 7-Eleven pero mo pinakalisod abrihan gantig scotch tape dapat 7-Eleven ang scotch tape pa isa nakabuo ka ha pagbuhan ninyo ha lisod ko sana gutom mo ng tao nya dugi ko mabrihan matay ang tao butang sila. Tama ba ko? Luma lang ang baba ni mong bago. Hindi ito magbabagan na sinyo gani. Simpoy. Uma pa ko muma na nag-abri. Palungon dyan ako. What's sa inyo mga bahog pa? Da? What's up sa inyo mga bahog pa? Ang mama bahog pa? Boli na. So bago namin ang magkaon diriya sa 7-Eleven. Bisog na kayo. Pero wala mi ka walay pantula diriya. So naami diriya gyapon sa Abriza. Nya maato mi ka ng Jollibee kay mangayo daw mi tubig. Pero siya ray mangayo kay ako kay shy type baya ko. Mo nang dili ko dito. Gusto jud ko makita sa Tukomi bay kay diriya bay naga-prank Tukomi diriya. Diriya naga-prank sila. Permente jud sila diriya. Oh. Asa? Mo baday na sila. Taka ramang ka. Bala ka. Mo ba din na? Wala ka din ako. Kuy labot nila kaya ako napod ko ang channel. Labot na nila Tukumi akong gipangita dili sila. Di ba Art? Yes. Yes, let's go. Lingkod lang mo. Ay dili na mi musulod doy. Lingkod lang na para maalan jud ba nga mga tubig. Ay dili ihatod ra sa mo. Dito na tayo. Asa day ka jom? Bala ka din na mi moto dito kita kakapoy kayo. Diri karon sa Davao City ang Ports of Spades. Nang gikan na mi dito sa Abriza kay para mutan-awon ta kasudagan kay tao. Human kay nang uli na lami kay kapoy kayo guys. So karon pasaw sa lang ta diri kanta nila diri kompleto pa sila. Dito tulo na lang sila. Diri na ta maminaw. Okay.
the same time. Would you break up just because I told you? So karon kay naami diri sa Osmeña Park. Kaganiya wala mi na dayon dito sa Ports of Spades ba to dito at sa Abrisa kay nanguli mi guys kay dugay kay manggawas ang Ports of Spades sa tulo na lang sila Ports of Spades gyapon tawag sa ila. Diri karon dagan kay tao diri sayang kayo kay kaganiya ayag paunta. Nya karon kay padulungay nang ngit diri dagan kay tao diri karon. Lingaw-lingaw sila diri Once nga makagawas mi diri dagan kay tao diri wala mo gud drone pero try na ko nga makapakita na ko sa inyo tanan tao diri So first time ako diri nga makaadto karon wala ko kabalo kung unsay diri sistema diri si mga mahitabo diri karon. So lito na nako ni siya karon guys kay ganang 23% na lang jud ko wala ko dala nga power bank sayang kayo. Magani nagpost si Pula sa iyang Instagram nga na siya diri nya sakay siya sa katong float good. Tapos 8 hours ago na pagkakita nako nya sayang kayo kay wala jud ako siya naabtan diri ba. O gani call sa power ka call. So the best kay diri guys kay dagan kay tao sa likod nato. Kaya dagan kay tao may mga tangke diri So lingaw jud kay sila diri guys. So naa diri sa likod katong naka-sign nila. Oh, dagan jud kay tao diri. Dili na ako ma-explain mura nga overwhelmed. Wow, overwhelmed spelling. Ay na lang. Basta ka lang ikaw man mo once nga kanang 10% na lang ko murag undang na siguro nato ni sayang gid kayo guys kay gusto po ko mag-vlog bakriya kay mo ni lahang diriya. Unsa ni diriya? Dara. Mauna na dara. Dapat explain nimo kay para napud sila informations ba kung unsay mga gipangatuwa nato, di ba? Smile na sila ate diriya sa ato atubangan kay. Awkward diri kayo. Si palito nimo. Palit lang, huwag kayo wala sila. We don't need answers to survive. Just let us keep on. Kaya karon dagan kay tao diri sa among likod. Ligaw kay sila guys. Ay sir. So dagan pag kay pulis diri karon nakapalibot. Kailangan jud na kay para sa atong security, di ba? Sulod ta diri. Sige ta pusudon man abay ko ibag. Dala. Ha? Abay ko ibag dala. Sige ta pusudon ba? Ay call dala sa bag mi. Oh. Ay sorry. Pagpag. Ay, nara. Ay, bawal dito sulod. Bawal diri. Sige, salamat. Pase na mi babay. Sige. Diri nang tagi o pikas. Diri na lang tamagi o. So wala mi gipasulod kay bawal daw ang bag. Cool, laptop ra may noo nang sulod ani nga mong bag, cool. Ano yung pasud mo? Diri nangaon ng mga tao diri sa pikas po nangaon ng mga tao kay kailangan jud nagkaon ng mga tao para sa energy. Kay grabe jud lang diri mga activities so gikapoy na sila gipang gutom po so kailangan jud kaon di ba? Tiyang oy lamin to kay musulod dito ba? Dili lang jud pwede laptop ra mo gisuludan na ba? Nya wa poy pulos ang laptop pod kay kalubaton na wala jud 13% ra gid to nakaya niya. Imbis nga mag-charge punta ko aning cellphone ako kay para dagandagan pod ko clips nga makuha wala na lang sayang gid kay guys. Woo! So unya na pod ta. Are out and you stumble in the dark. You kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember